o mami o kon guys. Dari sa Masin City. O napoy mami diri. Ya, pwede butang mo inom og butong guys. Humana tog kaon ay boli na tas matalon manihudo sa tadaan. O ni palibot nata mahimutang sa Metro Masin City, Metro Quezano guys. Kanya Manila po. Ganahan mo magkaon, pwede po mo magbutong guys. Okay. Ang bayad din mami. Mora, di bayad na. Film yata ng picture. Na film di ko ha. Si Ray lagi ko ba? Di ba subok no? Pila ambil lagi. Ang sikwenta nyo, kumukuha ko ang supply ha. Tatag sa Paderon, 20 naman October 9, 2023. Dapat sa bangko guys. Pila yung Sulban ng pangko. Dek, 45 ko tanan. Kasi yung pagkanan dahil ka. Ang masuk lang yung sikwenta, 5. Ang tagsidya o 15, 20 naman yun. Oh, isang ko. Meron mo na. Nalagi si Bana. Di mo kuwang pag bayar ko sa Ay si Kuya, ikaw may naghatag sa dyan JC, ano, luto yan na. sakto na lagi na. Sakto na lagi na. Pila ko kwarta Ako na. din nag-iskilahan rin sige ko na una. Di, kuhan ba si Kuya ito? Pamutangan lang si Kuya si pag-ready. Yan boss. Indot na siya na i-agres. At pwede mga guwan boss. Kamang sibuyas. Oh, na. Ay, utang. Tapos nga. Sir, ano sir? Wara. Pila lagi ko punto ni. Pila yung punto niya. Tapos nga. Oh. Ada lah. Kung saan niya boss? Sili sauce. Di, lagi. Hello, nonon. Hello, nonon. Minum ke kilo ke paleta. Kaya daw. Matay lang ito. Kape? Lingon-lingoran, lingon raw. May nagdagan natin din eh. Ano rin ito dito? Di, ito mo na mo. Pasa. Amo rin. Ano naman sir? Ano pa na lang tapos na. Oh, sir, matik. Matik. Kaboy on bra. Pagkain nila sir. Ay, ito na ito. Ramadan. Dapat bisig na ko ano? Ay, bisig. Dito rin kapon ben, kita ini mo.